Maayong buntag mga higala, mga karondalya. So niya tagaron pa dong mag karga tagsaha sa saging para itanong. Okay. Meron itanong kay uwan-uwan. Sarabia nih, sarabia. Ini tanong tagsaging mga karondalya kay para natay mapaabot nya nindot puron itanong kay diri sa mua gawan-uwan. So dili ra mabuhi ang saging nya ako na pong ipa-clearing daan ang area para kuan siya para hamugaway sa iyang pagkabuhi walay competitors. Pare pinatang maabot sa atong destination mga karondalya. Destination sa damnan sa saging. So padayon lang ta sa atong mga balano sa kinabuhi no? Itong mga tinuha ito na padayon na inubanan sa pag-ampo. Iring dinadala ko ile. Asan anin iring isa kay diha. Aw di dai. Abi ko gagiring ini ani.